Ang ebidensya po dito ay mga kontrata mismo galing sa DPWH. Ito po ay nakuha ko nung ako po ay senador pa. Tapos dinagdagan namin nung iba pang mga dokumento nung natapos na ako sa pagkasenador. Bawal po ito, di ba? Hindi mo pwedeng bigyan ng kontrata yung tatay at kapatid mo. Ang nakalagay sa ating batas, up to 4th degree of consanguinity and affinity. Pero ito, first degree ito, tatay ito at kapatid. At hindi pwede niyang, hindi niya pwedeng sabihin na hindi niya mapipiling kamag-anak niya. Kasi hindi ito basta-basta kamag-anak. Kapatid at tatay ito. Nung naging presidente siya, 2016, dala-dala ko po ito. Hindi po sila nakakapasok ng Malacanang. Hindi po ako pumapayag. Nakialam ba ako sa negosyo nila? Hindi. Nakinabang ba ako? Hindi. At binigyan ko ba sila ng pabor for government contracts? Hindi po. Because I observed delicadeza. Dili na ta sa init nga mga balita, Joel og Ruth, si former Senator Antonio Trillanes nag-file og plunder case batok kang former President Rodrigo Roa Duterte og kang Senator Bongo. Pero ang pangutana, unsa may tuyo ani? Naabay kredibilidad si Trillanes na nagpasaka og kaso nga ingon ani. Uha! Uha! May bago ba dyan kay Trililing? Ang tagal-tagal na niya naging Trililing, tagal-tagal na yung ganyan. murag na bitaw. So matagal na daw to yung mga documents. Napuntaan lang daw sa So Joel og Ruth, tagaan ta mo og 1 ka minuto para muhatag og baruganan na. Ay, grabe! Sana isa ka oras ay isa ka isa. Sige. 2 minutos, pinakataas ang 2 minutos. Pinakataas ang 2 minutos. Sige, 1 minute. Unsa man? Kinsay una na to? Ako una o kamo una? Kung malampas ko kuan ha. Pas unsa nga ang paspasi ako ang audio din na. Mura kang chipmunks sa tingog di mo ana. Sige. Bato. Bato pek. Kita ba una? Sige. Kita. Asa? Bato. Okay. Pek. Kita ba una ni? Nakagunting na. 1, 2, sige. 1, 2, 3, go! Okay. Ay, siguro. Klaro. Kasi una. Sige, ako Joel, na. ikaw na. Ako na. Si Artel, sir. Sige. Sige, ako na. So, una sa tanan, dili ni bag-o nga istorya nga si Trillanes dugay na kay nga kritiko ni Duterte. Sa iyang termino pa, permi siyang kontra og permi po siyang kanang mangita gani og issue aron mapakita kuno nga bantay siya sa katilingban ba, no? So, pero karon daghan na kay nagduda. Plunder case bagyod ni nga tinud-anay o usa lang ni ka diversionary tactic, no? Kung atong tan-awon, daghan na kay nga issue sa gobyerno karon gikan sa korupsyon sa flood control project hangtod sa aligasyon nga adunay mastermind sa likod sa mga anomalya. Kung og karon kalit lang na nigawas ang issue nga Duterte ug Bongo, murag gustong ilayo ang atensyon sa publiko gikan sa mga nagunang issue karon. So, murag tanawon pa nimo sa maong nag-file og kaso, ang kredibilidad sa tao di ko pabor sa iyang pag-file og plunder case batok kang former president og kang Senator Bongo. Kulang to og 30 seconds to. Isang minuto na to. Okay. So, nagpaparinig na naman at nagiging attack dog uli itong si Trillanes. Guys, no? Remember, nigawas siya dito sa The Hague, adto siya sa ICC. 'Di ba? Isa siya sa misulod didto nga pretending to be consular officer daw, no? Sa Trillanes. In fact, nanggawas to mga picture niya nga nagpa-picture siya dito gawas sa katong
ICC no dito sa The Hague, Netherlands. Okay. So bitter kayo si Trillanes. Hanggang ngayon di pa rin siya manahimik at tira ng tira pa rin sa mga Duterte. So yun naman talaga yung purpose in life ni Trillanes, na sirain, wasakin, durugin ang mga Duterte dahil ayaw talaga nila in 2028 na may Duterte na manungkulan sa Pilipinas. And for sure itong si Trillanes dahil nag-ingay na naman, nagiging attack dog uli no, ng gobyernong ito, ay ang plano niya for 2028 baka itutuloy na niya yung pagtakbo niya sa national. For sure, pupulutin at ilalagay siya sa inodoro, inodoro ng mga botante. Okay, ang tanong, may maniniwala pa ba kay Trillanes? Ngayon, nag-file ng plunder against kay FPRD, against kay Bongo. Sige daw, be. File ng plunder case against kay Digong. Paulia si Duterte deres Pilipinas para tubangon na imuhang plunder case. Plunder nga tuan na ganito di sa ICC. Paulia sa Digong para atubangon ni Digong, makatubag si Digong sa plunder case nga imuhang i-file. Okay, so pamatud-an pud nimo nga dili ka wala ka na bayran, dili ka gihimong attack dog sa Malacañang para to cover up all of these anomalies, mess involving sa kining flood control project. Nganong si Bongo, nganong si FPRD. Hello guys, dako kayo millions at 3 billions ang nawala sa flood control anomaly. Naaman si Martin Romualdez nga nung wala man nimo kasuhidi. Naaman si Saldico nagwara-wara nga nung man kaning demand kapaulion si Saldico des Pilipinas para harapin ang akusasyon against Zaldico. Kana maunang imuhang ipangalandrakan dinha, isigaw na nimo nga paulion na nimo Zaldico, kahayahay kay baga ni Zaldico nga naa sa abroad. While kita dinhi nagkasalimuang kung kinsa gyud manubag anang problema sa o anomalya sa flood control. Martin Romualdez guys, di ba Antonio Trillanes ingo si nanimakak si Romualdez nga wala siyang kinalaman, wala siyang natanggap na kickback during sa kanyang attendance doon sa pag-attend ng meeting sa ICI. So unsa man na Trillanes be kana daw mao daw na ato ang pangayuan og accountability og kanang transparency diha mga butanga ay na si panghalungkat anang Digong man iyang administrasyon, focus do sa karon nga administrasyon. Kung dili ka attack sa takdog sa Malacañang o wala ka gibayaran sa Malacañang, prove it nga ikaw tarong kung ikaw nangita gyud og kanang accountability no sa mga nagakahitabo karon og dili tong katong ipang persecute mo or kasuhan nimo katong wala naman taon sa katungdanan. Focus sa karon nga administrasyon para ma-solve din problema o kining mga kasuhan, kining mga dapat nga mga kasuhan nga mga congressmen kung asa na sila karon. My gosh, Trillanes, go go go. Go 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 sa imuhang mga gipakmati din ha. Dito ta kay Romualdez o dito ta kay Marcos o dito na ta kay Zaldico and other lawmakers na involved in corruption sa flood control. Time. Oh, ikaw na pod. Unsa may imong baruganan, Joel? Chairman Chel, copy-paste na lang ko kay gihurot na kong time. Ikaw na. Lapoy. Wa pa de. Abi na ko na-consume na yung time. Di bitaw, for 1 minute, no? I make it short. Si Trillanes, consistent siya. No? Consistent ang iyang mga allegations. Gibanahon niya karon, according to him, na sa mga bag-o mga ebidensya. Ang challenge na ako ani sa investigating body tungod kay kuan man, hati naman gyud, no? Naay nasuko, naay nigalgal nga sige, fights, shuffle, no? Ako gusto maitabo karon kung naman siya ebidensya, ilatag ang ebidensya. Sa investigating authorities like ombudsman, etc. din ha, make it public ang lahat ng investigation para ma-prove nato kung kinsa ang nagsulti karon og tinuod na may denial. Ang sakit lang para sa ubang mga politiko like Senator Bongo, tungod kay na siya paryente, gimo na nga siya ang mastermind. Siya ang gitudlo nga mastermind. Sa mga
mga allegation ni Trillanes way back during Duterte administration as president at as mayor sa Davao City. So panahon na nga to once and for all kaniadto medyo nawala naman na siya karon ibanon na pod para mawala na ang tanan nga issue, ma-prove niya kung unsa iyang allegation ug ma-disprove pod ni Senator Bongo ang mga allegation niya. Dapat dalion siya o himuon siya nga public ang any investigation nga himuon sa tanan. Dili lang kana ha kay karon na isulpot na patay priority nga nauna no. Katong flood control daghan mo gud nag-inject og mga istorya karon nga nganong dili pa man ta mo investigate ana yan na ay time pa una-unahon sa nato. Kani nga grupo mao na sila mag-investigate ana. So mag-assign na po taglain nga grupo nga mag-investigate sa lain na pud nga mga anomalya sa gobyerno. So kana mo akong baruganan unsa pod imong punto de vista nga lain pa ako na. Mubilid ko kay Trillanes kung i-appeal niya kasuhan niya plunder si Romualdez, si Zaldico, Paulion o katong mga na-mention nga mga lawmakers. Remember, ni isa na mga resource speakers during sa Senate Blue Ribbon Committee hearing mention or pinpoint Senator Bongo as part no sa katong anomalya o involved sa anomalya sa flood control. Karon ilan na pong twist na po ang istorya nga basi ko no gitabon-tabunan sa mga diskaya si Bongo. So ginambigit na po si Bongo sa mga diskaya kaya daw may proteksyon si Bongo sa mga diskaya. Diskaya asa na lang sila mo abot diri lang kita dito lang kita sa utok sa flood control ani flood control nga dako kay kwarta nga nawala na to. Romualdez pila ka tawo ang nag-mention, Zaldico pila ka tawo ang nag-mention, sila ang dapat na ay kasuhan dapat. So hanggang ngayon wala pa rin nakasuhan, sige lang invite ingon nga live stream na daw ang hearing sa ICI. Mao na sila moingon na sila live stream. Human naman nag-invite si Martin Romualdez. O karon na live stream na. Kung pa si Romualdez walay live stream. Ay pabalikon pa man siya. Pabalikon pa siya pero gi-move Gimove ang kuan kini hangyo man to nga dapat. So bahin ato nga topic kaning kang Trillanes nga nagkaso. So nag-request siya i-move. So medical medical reason. So kung tinuod yun nga kining concern si Trillanes sa kining corruption, mga anomalya sa gobyerno, kanang mga congressman nga mismo sila mao ang kontraktor, unsa man na sila dili nila apilon og kuanon file kaso. Selective lang kasi siya dito lang sa mga aliado sa Duterte o the Dutertes. Selective. So basin pod og appeal ni siya sa script nga diversionary tactic. For sure part na siya sa script and stick to the plan naman gina sila. Mobilive ka sa iyaha sa kanaiya mga advocacy niya for accountability, transparency kung katong ipang-mention iya tong kasuhan. Pero hanggang hindi niya magagawa yan, wala. X. Uha na lang.